Ay, dali mangaon, niudto ba? Sige, sa balay lang sa. Kaon diri ba? Kasi pangka, uy. Kung gamay ra kayong pagkaon, mga agda pa yung isa. Respeto lang gud bayot. Kasi respeto baka kung makaon na bakla. Mura na kayo pakaon, mura pugag ka ng kuan, daghang kayo mong pagkaon diri ah. Kung mahal kayong bugas, Respeto lang gani no. baka di naman diri respeto kay mukaon ako mukaon makapanagang ka, mukaon na. Nga tuwa mi nang kanon. Ikaw ba kay gai kag ulo, nang ayaw na pangagda diha, akay ka bulong man kayong bugas. Sino ka pangagda? Kaon lang di ako mukaon na, nya nakaipakaon. Oh, ito, bahala ka. Ano nakita na kitang pagkaon diri ah, itong sudan, mga agda pa ka. Ang dako kay pagkaon tong bihana to. Kuno kay hangol kay ka, hangol kay ka, hangol kay ka. Hangol kay ka. Ano kung nag mukaon to diri, ang mukaon. Respeto lang gud kaon kay no, mo wagi di ay. Tapaka mo kaon, respeto niya. Respeto lang gud bayot, ikaw no kay Di ako mukaon to, pakaon nimo nakay pakaon. Pakaon nimo imong pagkaon kabulon ta wala tay bugas lain. May kani mga agda pa kayo to pagkaon. Ano hangol kay ka bayot ka. May way grasya sa imong duol kay. Ano sakto ra man ni budget mo kunato ni kuan. Tikla, dili ka mo kuan. Yung hula po ni mo kaon, haglag yung taon, kay mo agi ang taon, daw kaon. Abi lang, wa ta respeto. Mao na Kabalo ta kaon. kung mahal na kayong bugas, mga agda pa kagkaon. Mo Respeto lang gani no. Kay kanang ngagi man tao rin mo agdan. Nanaw ra ta Di ako kaon. mukaon to, dako kay katong kaon. Kaya nimo kuanon, pakaunon. Pakaon na imong pagkaon kay ako sa ako di ni pwede kay gamay na kay ni mamahal kayong bugas magsigipag magda. Dapat jud ka bayot ba? Di jud ka pangagdag tao ba nimo agi lang kay respeto lang gani hangod kay kang buang ka no. Ano hangod jud kay ka bayot ah. May gastos mo jud mo bayot kay di katulong ta, di katulong po gano nga mo agi ang tao di ah. Di mo agdahon. Kung mo katulon sa so ka nakasabo, kay di makatulon. Ano kay balo ka siya mo di katulong. Makasya mo di makatulong. Ang gamay na kay ang pagkaon ng sima ang pangagda diha ah. Kuno ka. Di man ang kanang bisyo nga kanang bisyo kay kanang di mao nga basyo, apil-pilon pa nimo nga bisyo nga di mao. So no dito pagkuan ay simang ang sima pangagda kabalutang mahal kayong bugas. Pangagda bayutan ni. Kaon dai gutom kayo. Masabo mo ka. Ikaw na siya.